Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Naalang ko'y advice day ihatag bitaw kay naay nagpatabang, nagpa-counsel, nagpa-advise kung unsa daw angay niyang buhaton para mahigawas bitaw siya anang pagkahilig og pornography or kalawayan nga mugawas siya ana ba kay ana nga addiction kay gikapoy na kuno siya ana bitaw. So appeal na nini ang masturbation something ana actually so daghan kayo nangutana gid ako ani niya nakatubag naman gud ko ani dugay na kayo nga mga videos nako. So akong gi review ba layo na sad kaayo no. So kaning nangutana nako halos siguro mga usa ka semana na mangutana nako ani tag 4 tag 5 sa usa ka semana no. Daghan jud kayo ang huyang aring dapita. So mauni usa sa struggle sa mga batanon bisan pa man sa mga minyo labi na kanang minyo nga layo sa ilang paris. So akong ibutang sa screen igsoon ang iyang message nga nagpatabang siya nako. Actually nahitabo ni nag-message siya nako last night. So mauni iyang mensahe inyong makita sa screen igsoon. Ingon siya nako, igo kuron sa imuha wali pastor, praise God, pa-advise unta ko nimo pastor about sa kalawayan. Okay? Kay diha ko huyang jud, dali ra ko madala og matintal unsa man ahoa buhaton pastor, please pa-advise ko nimo. Pa-advise ko pastor sa CP manggod or sa cellphone manggod sahay na ay makig video call naho mga girl mga daghano ja adto nagbinastos madalaman ko or matintal pastor unsa di ay angay naho buhaton, please pa-advise ko pastor. So Brad, salamat kayo sa imong mensahe niya. Ako lang itago ang imong name, okay? So ang akong ikasultian ni mga igsoon mao ni ako diha sa gugikan. So for a long years addict sad ko ang mga pornography, mga porn, mga kalawayan unya. Kabalo naman mo sa ako ang weakness before na usasad ko sa gitawag og womanizer, hiligay ko babae. Lain-lain ako mga uyab daghan. But praise God, giset free ko ni Lord ana. Ngano man unsay akong gibuhat. So akong i-advise Brad og sa tanan nga gapos sa ingani bitaw sa pornography, gapos sa kalawayan or masturbation or unsa man diha, adultery, fornication. Kung ano ako ikasulti is ang tanan manggod nagsugod na sa mata. Kuha ninyo. So kani nagpa-advise nako cellphone niya nasa cellphone na daw video call mga babae ana or maybe ang uban sad moingon nga sa cellphone sige sila og matintal siya diha sila nag-search og mga porn site or mga website nga naay mga kalawayan no, mga scandals unsa mga sex videos no. So as what I have said, ang tanan nagsugod na sa mata. Amen. Ang tanan nagsugod sa mata. So kay nagsugod man tanan sa mata, mao ni akong giingon ninyo igsoon. Kung ang inyong weakness mo trigger tungod sa inyong cellphone, kay diha sa cellphone diha mo nagsugod nga natintal. Kay diha nagsugod nga na-trigger imong weakness. Unya hantod ning grabe, hantod natintal na ka. Okay? Ngaway kasulti igsoon, kung diha man gali na nag-start tanan sa social media sa cellphone, okay? Limitahi ang imong panahon sa cellphone. No? Tagay gigayon ang Ginoo. Usahay busy kita sa cellphone, no? Wala na hinungdan atong gitan-aw. Ako na gibalik-balik igsoon, once ang imong gitan-aw makapatrigger sa imong kaluyahon, ayaw tan-aw, ayaw og tuguti ang imong nakita mo penetrate kadiha. Okay? Sa dihang imong makit-an, example, nakakita kag lalaki or babae nga na-trigger ang imong gana. Okay, kay kani magong sexual scene igsoon, kaning mga ingani, masturbation or pornography. Dili ni sa lalaki lang napoy mga babae daghan nagpa-advise nako, nag-struggle sad sila ani. No? Diha gali ning ingon pastor, actually babae niya virgin pa ko pastor pero na-fall ko ani masturbation pero wapa ako ilabti pastor babae mismo. Honest siya, ganahan ang Ginoo honest. Willing siya mutabang kung andam puta mutabang sa tong kaugalingon. Okay?
Ingon ang word ni Lord Jesus, if the Son set you free, you will free indeed. Kung ipahigawas ta sa Ginoo aning gapos sa kalawayan, mapahigawas ta, pero mao lagi tabangan sa nato tong kagalingon. So mao ni itong buhaton. Una, cellphone, no? Kung tanaw nimo nga once mag cellphone ka, di ka kalikay nga maka-open ka og mga dili maayo. So kinahanglan pugnan sa nimo imong kagalingon anang cellphone. Kana bang, what I mean is kana bitawng imong limitahan imong panahon. Usay dako ra kag time sa cellphone, sa social media. At first maayo imong intention, nindot pa imong gitan-aw, pero nagkadugay, wala ka kabantay, ginay-hinay na day kagkamang sa yawa. Hangtod nagkadugay, pila na kakauras, hangtod didto na kasadi mao, nakakita na kag mga naghubo-hubo, mga laway, hangtod nagkagrabe, hangtod na fall na hinungka sa masturbation or pornography, mga porn, sa kunsa na lagi mong gitan-aw nga naman tungod sa imong mata, no? Wa ka kabantay ang imong gitan-aw, wa na day nalipay ang Ginoo. Wa ka kabantay sa imong gitan-aw, na trigger ang imong kaluyahon. Okay, disam day nahog si David sa adultery. Iyang gitan-aw tong babae nga naligo, naghubo. Si Samson nganong nabagsak siya atong mga babae ni Delilah og nay prostitute, kay nakita siya iyang mata na pod. Si Iba nganong nakasala siya igsoon sa ipinagbabawal nga katong puno bitaw, bunga. Sige man siya tutok, ayaw kumpiyansa. Bantayi kung unsay gitan-aw sa imong mata. Kung gitan-aw sa imong mata igsoon na trigger imong kaluyahon, din sa hunahuna palang daan ayaw na napasudla, ayaw i-absorb. Sa pilmiro pa lang nga sulod sa imong hunahuna igsoon, pagrepent na, paghinulsol ing na si Lord, Lord sorry kayo Ginoo, nakoy hunahuna nga dili maayo. Okay, tanawa igsoon, inig-repent nimo nga napas sa hunahuna pagali, muduol ka sa Ginoo, mudangop ka, mawala lagi siya, murag malanay siya, no? Kay mingon ang James 4:7, resist the devil. Ayaw pa uyon ni, ayaw itugot nga duwa-duwaan ka sa yawa, sukli, di ba? Resist the devil and he will play from you. Mudagan kuno siya, sukli ang yawa igsoon. Kita tanan gitintal, ako sa gitintal, pero depende na sa pagtanaw, paghandol na to, depende na sa pag-adjust na to igsoon or unsa man, no? Gitagaan tagkaalam sa Ginoo, and I believe we have the Holy Spirit nga mutudlo na to unsay angay buhaton. Again, kung sa cellphone manggali, no? Example, sa Facebook lang, bisag sa Facebook lang na may daghan gud ron mga toxic, mga tentasyon ba. What I mean is dili maayo sa Facebook, daghang maghubo diha. Now, kung sa Facebook pa lang igsoon, disiplinahay imong mata, imong kagalingon mismo, no? Ayaw pa uyon ni imong unodnon nga kailibgon, no? Unodnon nga pagbati, ayaw pa uyon ni, no? Mo nagingon ni Jesus nga kinsa katong mosunod nako, iyang i-deny iyang kagalingon. Ayaw pa uyon, no? Tanaw nimo nga murag giganahan na ka, nag-crave na ka og kalipay nga unodnon, ayaw, sukli in Jesus name. Or undangi sa ang cellphone pagbasa nag-Bible, kuha pag-worship sa Ginoo, or pagbuhat og mga butang, bisiha imong kagalingon dili anang cellphone, kung dili sa mga butang nga nalipay ang Ginoo. Mag-meditate ka sa word ni Lord. Sometimes mas mudaog atong unodnon nga kailibgon, kaya nga tuang dako nga panahon atong gigugol, atong gihurot sa social media. Kabalo ba mo igsoon nga ang social media karon mo gigamit sa yawa para paguba sa atong kinabuhi? Dapat mag-wise ta igsoon, no? Ay kumpiyansa. Again, depende na sa itong mata igsoon. And then, kung nakakay di man gagkalikayan, makakita gali ka og mga laway igsoon, ayaw padayon na. Ayaw punduhi. Ayaw dugaya, kundili pangayog pasaylo sa Ginoo. Kay tao raman ta. And then after that, tinga ka, makalma ka, mawa ang imong gana, dili magpadayon, naputol. Apan kung imong padayonon, tutukan imong maayo, sigag tutok, wala na. Hantod magpadayon, hantod mabagsak ka sa fornication, masturbation, or any sexual sin, no? Muna igsoon, depende na sa itong mata igsoon, ay kumpiyansa, no? Bantayi, pagbantay kung unsay imong gitanaw, unsay imong gikalingawan sa social media, kay basin tungod anang gikalingawan nimo, wa ka kabantay ang imong kaluyahon, ang imong kahuyang, no? Na trigger di ay, no? So kung kabantay ka igsoon nga murag hinggana na ka sa una-huna pa lang, kay atong mind, kay balo naman ta, battlefield ni atong una-huna. So dag-adaan ang yawa sa una-huna nimo.
Inigsulod sa mga malaway nga huna-huna. Ayaw ipadayon. Pilmiro pa lang daan kabantay na kang, uy, laway ni, kay naaman tayo Holy Spirit mo, painumdum na to. Ipagawas, sukli. Ingon ang Santiago 4 City again, sukli ang yawa. Og mudagan siya. Sukli in Jesus' name. Okay? Naigahom sa ngalan ni Jesus. Dili ginakalahos. Anara. And then, surrender itugyan sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo. Gamay ra ka na ikson, diha ko gikan. Kung gitintal mo, gitintal sad ko. Wa lang nako tuguti. Nga mo penetrate siya, gisukla nako. Gipalayas nako sa ngalan ni Jesus. Amen. Mao na karon na set free ko for more than 12 years na kapin. Sa diyang kipagawas ko sa Ginoo sa shabu, sigarilyo, inom, rugby, bulkasil, marijuana, tanan nga mga makadaot nga bisyo, apil na ang kanang pagkahilig o kanang mga hubo-hubo, mga laway, pornography, uban sa grasya sa Ginoo. Kung gibag-o ko niya igsoon, kaya sad mo bag-ohon. Sa matara na bantayi, ug unsa imong nakita, disiplinaha imong kaugalingon. Ayaw pa uyuni ang gana nimo nga unod nun, igsoon. Kundili, paminawa or sunda ang kabubuton sa Ginoo. Buhata ang mga butang nga nakapalipay sa Ginoo. Amen. Usa lamang kini kapag pahinumdum igsoon. Mabungahong kabuntagon. God bless everyone. To God be the glory.